20 pesos per kilo nga bugas gitanyag na sa probinsya sa Misamis Oriental. Kini pinasikat sa programa sa Department of Agriculture, National Food Authority ug Misamis Oriental Provincial Government. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa Department of Agriculture Region 10, National Food Authority 10 ug Misamis Oriental Provincial Government, gisugdan ang pagtanyag og baratong bugas sa probinsya. Ang bugas 20 pesos per kilo nga gitanyag sa marginalized communities o katong adunay kalisod sa ilang pagpanginabuhi. Kini nga bugas dili gini para sa tanan. Para ni sa katugyong lisod yun kaayo. Sila'y beneficiary ani. Identified na to na. Sila, identified na to. DSWD. Kini atong ipangtagaan nga bugas, dili kami nagbuot ani, gikan ni sa DSWD. Ang una gyud gitagaan pabor ang 6th, 5th, 4th class municipality. Malipay. Nga naka-abel ko ani. Nakasimpod ko kaya ang bugas may karamahal kaayo. Dako na kayong tabang ni. Sumala sa DA10, ana sa sobra 2,000 ka mga sako sa bugas ang giandam para sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental. Gilimitahan sab sa ahensya ngadto sa napulo ka kilo ang pwedeng mapalit sa usa ka individual matag adlaw. Kanunay gapamalit ang NFA og mga bugas sa mga mag-uuma og matag panahon nga ting harvest na usab susama karon sa Northern Mindanao di nagsugod na ang harvesting. Kinahanglan na sad i-release sa NFA ang ilang mga nakumpra nga bugas atong miaging 2 ka bulan aron mabutangan na usag bag-o. Ang NFA 10 gisiguro sab nga tanang bugas nga gitanyag sa 20 pesos per kilo pasok sa standard ug dili mga daot. Yun po ang isa sa mga maisisigurado namin. Hindi po kami magre-release ng bigas na hindi maganda ang quality. Dahil istrikto po kami sa pamimili ng palay. Ibig sabihin, pag bumili kami ng quality palay, pag giniling yan, ay quality rice naman. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.